Ang magsangit anang ngamin. Ganda ni matungkal day jay arabaap. Nya ni nang tagsangit mo ngamin mo. Nya. Yeah. Araw ko bang pampalang ni inang turo. Lakaw nga. So dito pinakakamasayang banding. Pakada man ni inang kini Bonson, kini Isya. Subliman di training nan. Tol. Na kondisyon kan? Kondisyon na? Dati back up mo ng kalde. Oy. Kal Jimmy. Oh, Puro driver? puro driver. Dapat na. driver. Meron pa dyan siya kilede oh. Oh. Kampulakan ba yan? Ngayon, nagmamay-ari kay Bunso. Oh. Turo, singay. Bate. Nagbati ka pa lang. Bukas pa. Nyakal. Hanggang sa muli. Papaalam na rin si Esel oh. Ay! Tol. Ingat ka doon. Huwag kalimutang manalangin. Ang magsangit anang ngamin. Ganda ni matungkal day jay arabaap. Nya, ni nang tagsangit mo ngamin mo. Nya, nang inaya. Oh. Marok day pamagbagat ah. Basta kikinararagtelat taki ni. Basta sa din naman ti papanamhamol ilipatan na apo Diyos. Bukas ka pa bukas. Ay bukas pa. Pagkapay nga gamit. Ay bukas pa. Ang gamit nyaman lang sa iyo. Sige. God bless ah. Ingat. Babay lang. Babay! Ingat. Ang kape gawin. Kuntit kami tagal. Oh, kahala ka sama. Ingat. Tama ka ta. God bless. Excited mo yun ang alam ni. Yeah. Yeah. Yehey! Kes. Palakpak ka! Ang kaw na malidlid tayo ng kadapin na katuro. Tabay mo na eh. Mambabarti ng manok ka. Mga paparti ng manok. Yun no. Si Esel naman mamaya ang mag-emosyon. Iyak mamaya yan. Bye. So, bye-bye. Bye-bye. Araw ko bang palang ni inang turo. Lakaw nga. Yan. Sulat atir araw ko pumunta ko man Uy. eh. Bunso nga gabar araw ko po eh. Ni turo pa lang ti bunso ah. Panganay. Babay ka na. Ni Baak. Baba ako na po. Ano? Panganay ni Baak si Bunso. Bye-bye Isya. Bye-bye. Bye. Ayun. Nasa dadyo ti kit-kitan na dyan ng bigay. Bye-bye! Kel, tungtong gano ka. Naka-charge yun kali, natulog. Tara. Bunso. Bye ka na. Bye-bye. Nasaan tabi mo yan? Kita-kit sa Christmas. Bye-bye! Bye-bye, nane! Una yan, 3 na kami. Dati lang Isabela ata. Apat na kayo. Ni Naneng. Anytime. Yun o. Naamang na yung makasursurot sa mga. Uy, islam Nay. makasurot na ama. Tuyang araw! May ilay. Wala tayo nakita ka Si Victory. Kamanda naman siya. Bye-bye. Kaya di ingat. Bye-bye. Maginang ni. Panira ng emo! Ikaw, Ayhan. Ayos ka lang? Ayos lang.